everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. May kauban ka sa sud sa imong kwarto? Nagtapis ka lang og habol? Kinsay kauban mo diha sa sud? Ablig dako ning bultahan, baby. Baby. Ayaw. Hinaya ng tingog mo. Ni si Derek. Ha? Hain na mangingilad nga dako. Basad lang ko hotel birabi kay kulis-kulison ka ng tawhana. Shh! Hinaya lagi ng tingog mo. Ni alagi si Derek. Maikog tang Derek. Unsa may buot ni mo ipasabot init eh? Nag-uli nami. Unsa? Nagpauntoy ka na sa banang laki hati? Shh! Hilom lagi, uy. Stilom. Ambi nang halin ni mo gabi ibi. Ambi na. Kay may gipangayo na ko si Dodong na ko, Derek. Daan pa ko? Ay nalanggod pagpalagod, Carla. Ako man bitaw ning kwarta. Oo, bitaw sa. Nga naman toong magbuot man ko. Pero, manghinaot lang ko te. Nga di na ko hilak-hilakan ni mo sa kong atubangan, ha? Oh. Carla. Oo. Niya na among halin kagabi ini ang hilaw. Adto na ko. Carla. Ako ning kalipay. Og dili ka bayrag sapi ang kalipay nako karon. Oo. Imo man bitaw ng kwarta og mahurot na niya ng tawhana. Carla. Adto na ko te. Pamahaw una. Adto na ko mamahaw sa karbon. Nakasabot ko sa imong gibati, Carla. Concern ka nako. Pero si Derek ang akong kalipay. De Carla, hungit ba yun? Malagot! Mura mag-fast forward. Mura mag-fast forward. Oh, hala. Naglagot Hungit ko. hala, uy. Hala, De Carla. Hala, may lahi ko nakita ni mong talent. Lahing talent ka ganda kay kagahibaw, uy. Lahing ng talent ni mo, lahin sa diskubrihan ako. Ha? Na, imong talent eh. Nagkok ikaghungit kung maglagot ka. Tanga. Kisa, Sobra ka tanga. ako? Tiguang naman unta. Ah. Apan, kamay pang moingong, kagila. Tinuod. Si Day Elvira, buti mo pasabot. Kamao pa si Ana. Gilasan, di kong naminaw bayot. Nanindog ang tanan kong balhibo. Sureness? Tanan yung balhibo? Ubos tunga og babaw? Ang man og may mamisik. Ah. Nga nanubo naman na tanan sa nagkalaing party sa kong lawas. Ay, bayan, no? Unsa ka na ipurma kung maunay mamarog, no? Mura niya himungaan nga nasuko nga maningkag mga balhibo. Sobra na sab na ang hila. Dagko rasab ng balhibos manok. Ay, pero mas nanlingkag siguro, day. Kay De Elvira, yes. Uy, ay na napasubrahig kabastos ang hila, oy. Ha? What's the style na ng imuha? Ang buhok sa old De Elvira ba, may pasabot Ay, na ako. inaana. Nalingkag. Nagkasiguro gyud ko. Nga wag yun may hitsura. Nagkalkag yun. Uy. Murag yun, og gibugnog ongo. Ano? Kamausap di si De Elvira anang bugno-bugno. Kalagot ko yun, kalagot ko yun. Hala, kadimaon ang kadimaon ay. Sige lang, padayon lang. Kalami na Kalagot. ng... Lami na kayong bugnoon tong tawhana, oy. Sige. Kung wa pa magali-ali si At Elvira sa pultahan, Sige. pugson ko man yun unta to sa pagsud ba? Kana, sure ka? Muapil ka sa bugno-bugno nila? Di ka mahilabtan sa noon. Dadaan niya ko sunod ha. Muapil ko bugno-bugno day. Mahilabtan tang luha. Hanggaw ka bayot. Ikaw hinoy bugnoon ko ron, maray imo. Malagi dagat. Ikipahimungtan ko sa kong kalagot ron, atong direk.
Kakumuto na biya kusnaong adto. Siya di day ay, siya di yads. Watay unay, mi gabyata. Baga gignaong uy. Kinsa? Hukukiro. Kinsa? Si Derek kod lines kig ikaw. Aw, Kwarta lang yung giapas niya ti Elvira. kinsa? Si Derek lagi. Oo lagi. Karon? Gahapon. Kapoy ba ni mo? Wala sa tingin ito'y kwarta. Maong nibalik ni ti Elvira. Karon? Karon, gahapon. Mark my word, bayot. Hmm? Timan ining akong gisulti. Remember what I took. Oh, Biyaan ng gihapon anang Derek City Elvira. Oo. Human kini makakuha pag-usab og dakong kwarta. Ug kun mahitabo na, karon? ug moabot pa, bugo ah. Oo. Pangitaon gyud siya sa tanang suok sa kalibutan. Kunis-kunison ko gyud siya sa maini. Kunis-kunison gyud siya inani. Uy, amaw. Anong ka man? Uy! Ako ba yung gikulis-kulis siya ikaw, Loy? Gusto na, ha? Gusto na. Bali-balihod ko gyud siya sa pagsagpa sa maini. Pagbinuang, uy! Ay, pag-umidyak yung nana, day. Uy, kaunsa may taong ko, uy. Ako may mumustrahan. Naibaw ko na sukukan ako. Ay, lay paaging nga na. Diyan ni siya, uy. Ako mo na yung gibugno, uy. Bebe, palayot. Abe, gusto na na, eh. Ay, kagita ko pagkabayot, ha? Gusto na, ha? Ah! Humuta! Muna mag-Santos nga posisyon. Tinuod ka ba'y? Humuta ko? Magustuhan na ka ko kang... Kang Amo kinsa? sabot ba? Magustuhan na ka ko ni Day Carla ini, besto? Oo, kaayo bay. Okay. Humot naman ka. Bago ka ng ligo. Pero, tayo pa sa lagod bay. Mm. Ang baho ba nga gikan sa gawas nga akong naagyan. Gikan nagpait kog noodles nga mga hinayhay sa to silingan ba. Mo naman say baho nimo. Usa may mong ipahumot. Fabric conditioner bay. Ano? Nya, humot magha. Ay, humot lagi. Pero, nganong Favcon masadang imong gipahumot taon oy. Kay humot man. Oo, lagi. Pero, para man taon na sa mga linabahan oy. Para pahumot tayo sa linabhan. O lagi para linabahan. Para sa sinina. Dili para humot sa... Sa sinina. Dili ba? Nya paghapon sa akong sinina gibutang sa akong pagpahumot. Moro na. Be, pamutan ti ka be. Pinanti ka. Be. Binuang gabay. Binuang gay. Binuang dagod. Ayaw lang ko i-apply mong kabuang. May pahumot mo kung ako gun. Masumot niya ako abay. Mas makasip pa ka ni. Eh, barator man eh. Be. Ay, lagi pamugusan ako bay. Mm. Gukas kumul. Oh? May pahumot lagi kung ako. Pero, bay. Mm. Seryoso ta ba? Seryoso? Nya saman. Kahila ka tanay mong seryoso bay. Nga murag di magkatuhuan ng kamao ka mo seryoso. Seryoso gini bay? Kaya mo na bag gidakdakan sa kalibutan nga akong kinabuhi ba? Grabe ha. Gidakdakan yung sa kalibutan. Lagi bay? Kay gipalayas ako sa akong yabangan. Ha? Di malasagod. Kay wala ko kabang og pila ka buwan. Nya, asa makaron? Yan mo. Ha? Kaya sa manday ko. Kaya naman bitaw ko nimo karon. Tinhin ako uli uban nimo. Tinhin ako maligo. Tinhin ako mag-ilis. Mula na taog suod nga igsuon nini. Mag-inulungay sa kasakit ug sa kalipay. Ikaw ug ako. Hay mo nang usa. Share na ta. Like sa imong brief. Akong brief. Unsay? Gikan karon. Anhin ako puyo dinhi uban nimo bay. Aw, di na lang kumahangyo nimo kay nahibaw lang gyud kung di ka kabalibad na ako ba? Kay abay gud ta. Nigog kayo gud ta gud. Pero bay, ngano gud taong ang akong brief. Aw, kay wala mo koy sinina bay. Sadyang gipalayas ko sa akong giabangan. Gipanglabay naman di sa tagiya sa bahay. Ang akong mga sinina sa gawas sa akong kwarto. Ug gipangawat na sa akong pag-abot gikan kong namaligyag man iba. Unya, wa ang yung kinabili nga muslina? Wa na gid lagi bay bisan usa. Mong pasira na lang ko sa imong mga sinina oy. Uy, di na mahiyo, uy. Tara. Kuyog ta. Asa man ta? Nailang mayong wedding coordinator na akong kailang bayot. Daghan ang midol anak niya nga mga kaslunon nga sama nato, babe. Di na gustong daghan pang hasol. Igo na lang unya ta sa pagpaso sa simbahan. Mao ba?
Hey, naglain pag imong lawas? Ha? Akong lawas? Wa man. Murag wa lagi ka sa mood. Wa, bagod. No, smiling kay ko. Kung ano, babe, nag-concentrate lang ko sa akong pag-drive. Disgrasya niya ta. Kaslunod ba ta? Okay. Babe, unsay gusto nimong motive sa atong kasal? Usa kay maayo, no? Usa may nindot. Ha? Hey, motive sa atong kasal. Motive? Ikaw lang pili, babe. Kay ikaw may babae. Di unya ka makauyon sa kung mapili ang kolor. Mudjud nay, gusto na ko nimo. Mag-agad lang ka nako. Mutuon na gyud ko sa gisulti ni Aldin nako, babe. Nga nausap ka na sukad nga ako na imong nauyab. Wa na gyud to imong pagkapalakiro. Og nga, ako na gyud ang last ni mga babay. I love you, babe. Love you too. Okay, I like powder blue. Hmm? Powder blue ang motive sa atong kasal. Mayong oddo-oddo. Mayong oddo. Uy, mayong udod-uddo, sad! Dinsyo! Din siya bay. Guys, to imang ko. Oh, uy, tuod. Dili ko si Dinsyo. Pero mong gisulob. Kita mo ko na gisulob ng Dinsyo. May utod, tudo. Kag Ano di akong giingon Kag di ni mo, Bistoy? Oh, Hindi ba mo sulob ka sa ako maslina? Kay maan ka ako. Kalahiran na tugnaw nga. Kalayo lagi mong naw nako. Kagwapo na nako ikumparar nimo. Bistoy. si. Ay mo pag-unay-unay, eh. Peace by Dinsyo. Pag-unay-unay mo mo. Joke. Unay-unay mo, bugal-bugal sa inyo kagalingon, oy. Unay ginaingon nga, sa makaon na nagyo din yun, no? Sa makaon na lagpanaway. Kaya di mo sa paglagyo na yung mga hitsura, eh. Nagkabayoon sila siya naong. Oh, basig kabayo yung ka. Bitaw to no? Gusto ka bayot? Sa makaw na lang tulog panaway no? Oo. Ikaw bitaw nga. Nihinga na Ay lang ko. ko giskit, eh. Kabayoon kong naw. Magisgot Di na ba tas ikaw imo. ba? Magisgot na si imo, magisgot Kaya na si ikaw imo. ba? Nahinga man ka na ko kabayoon kong naw. Ato, mo sa ba kag di kabayog naw nga utol man ka. Nanti ka gihisgot na ako. Ang imo atong hisgutan. Kinsa ni si Dinsyo? Akong amigo, Jill. Layas ni siya. Alayas. Why da mo sinina? Mong gidana ko din sa inyong ukay-ukayan. Aron makapili ukay-ukay aron di na mamanos ako maslina. Ama ba? Oh, mao gyud. Nalaba ka din sa okay-okayan ang hila? Ha? Humot lagi yung fabric conditioner. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!